Hello and welcome diri sa ato ang mata-mata ra na segment sa Rodifin channel. So karong adlaw atong tun-an paano nato i-multiply ang usa ka numero sa 11 na masolve nato siya sa dali na pamaagi. Sama aning 6 times 11, 10 times 11, 125 times 11, 2,437 times 11 na natay dapat trick na gamiton ani para madali nato siya ma-solve. Kaya usay matingala bitaw tangan paspas man kay sila mag-solve. Sa tinuod lang guys, na sila yung mga trick nga nabalaan. So sama karong panahon na itudlo na ko sa inyo ha paano nato i-multiply ang isa ka number. I-multiply nato siya sa 11 nga dali nato makuha ang answer. So dili ta mag-start sa 6. So sulatin mo na ng 6. Butangan ni mo 0 after sa 6 o 0 pod before sa 6. So imong buhaton na imo lang na sa dang ipang-add kini i-add nimo ni siya, i-add pod na nimo siya. Di ba? So 0 plus 6, 6 ang answer. 6 plus 0, ang answer na is 6. So ang answer 66. So 10 times 11. Unsa man nimo? Sulat nimo ang 10. Oh, butangan nimo diri siya og 0. Butangan pa nimo siya og 0. So 0 plus 0, 0 siya. 1 plus 0. So 1. 0 plus 1. 1. So ang answer na is 110. Diba? So 125 times 11. So sulat mo ang 125. Butangan mo 0 diri sa ending. Butangan pa ng 0 sa bago sa 1. So i-plus nimo ang 5 ug 0. 5 na siya. 2 plus 5. 7. 1 plus 2, 3. 0 plus 1, 1. So kung i-multiply nimo ang 125 times 11, ang answer na 1,375. Dirita sa 2,437. 2,437. I-multiply nato siya sa 11. So butangan nimo 0 dire, butangan nimo 0. 7 plus 0, 7 siya. 3 plus 7, 10 ang answer ana. So isulat mo si 0, dalon mo si 1 dire. So 4 plus 3, 7 plus 1, 8 siya. 4 plus 2, ang answer is 6. And then ang last is 0 plus 2, so 2. So finally, ang atong answer karon is 26,807. So dali ra kay i-solve dato ang mga numero nga i-multiply nato sa 11 pinaagi sa atong mga math trick. So daghang kayong salamat. Kung nakauyon mo, paki-subscribe sa atong channel Rollyfin. I-like ug i-share ang ato ang mga videos para sa sunod na po tayo mga dungal pa ng mga videos para sa atong mga math trick. Daghang kayong salamat guys.